Padajuno na tog lampurnas ni mga pangutana be. Kini na pong kang kisa man Shihiro. Sa man Shihiro. Shout out diya kay Shihiro. Wa ko kahibaw og baje ba ni og laki, no? Shihiro atong basahon ni ijang pangutana be. Matay taas-taas man sa man Soy, hinaot matamakan ni nimo akong pangutana. Aron mahatagan ko nimo og tubag kay naglabad ng akong ulo sa ubos. Isa, malituha po nito ha, naglabad tong ulo sa ubos. Ngano ni, nga ubos, og ngano ni, mauni akong pangutana soy. Ngano man soy nga ang Colgate pag-advertise sa TV, ipakita man ang ngipon, pero ang napkin, dili man. Salamat, soy. Kamatay, maldituha po kagadyo, soy, no? Gusto po kang makakita, soy, no? Soy, wadi ka kahibaw ini, soy? Ako kang pahibawon, soy, ha? Normal na to, soy, nga kining sa Colgate ipakita nilang ngipon. Pero kining sa napkin, di sa nila ipakita, soy. Kay mano, ay ha na nila ipakita, soy, kung kadtong tauran sa napkin, hitog ka na pug ngipon. 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여